So, mauna po to guys. Charis! Bitaw guys, kuan ron, Butuan Labak Community Christmas Run. So, naulahi ko guys, kay nagmisa di galyo pa man ko. So, kaning run ako, niapas na lang kuani sa ila. Kaya nag start sila 5 a.m. Niabot ko 5:10. So, ako silang apason guys. So, mauni karon nga. Actually, naapsan ako sila pero pabalik na. 7 kilometers man gid na every mag-community run me. So, 3 kilometers na ako silang nasugatan. So, all in all, kung makaabot na ko sa finish line, 6 kilometers ko, and din sila 7. Actually, 6.35 kilometers ko, ani. Kauban na ako ang akong mga friendship. So, gibiyaan na mi sa kadaghanan. Kay nag-run walk raman mi, ani. Niabot na mi, guys. So, okay, nag-cool down na ni. Nagsayaw na sila. Siyempre, ato ginangkuhaan og mga detalye. Charis! Cool down, sayaw-sayaw. Kay niabot na, actually daghan kaayo pakulo karon guys na Christmas run. Yes. Daghay mga foodies. Oo. Pero cool down lang sa takay. Siyempre, before mag-start ang atong activities karon sa Christmas run, yes, mag-cool down sa ang mga auntie. Diba, nakasimba na, nakadagan pa. Na-jud na siya, guys. Naapoy leader sa kuan. Zumba. Runner po na siya. Very atong pangmuhaan og mga kuan guys, kay nag-announce naman ni Dori guys, kay magpadula naman daghay mga games guys actually, and then daghay mga papremyo, kay na may mga nag-donate every team, ga-donate sila prizes, and then yes, daghan kaayoy mga papremyo. Diba, daghan mga papremyo guys. Ang sain, kay mga kwartahan na sila. Charis! Mga kwartahan ng mga runners. Muna, isa kapadula na guys, relay. Upat na siya ka-runners, kaloy sa baby. Upat sila ka runners kada team. So, mag-relay 100 meters kuan. 100 meters kada relay. Na champion ang Team Pares. Sila ang champion guys. Una sila ang champion. So, pagkahuman ana guys, prayer na guys, kay mag-eat na ay ipadayon ang kuan program. So, wait. Ito na, padulong na sila dito sa mga kain-kainans. Magkain-kain na guys. Daghang ko yung mga foodies guys. Naka Sharon Cuneta pagani ko guys. Charis! Mao na yung mga pa-premyo. Look at that. Yes guys, nakadaog ko kanang cup ang akong gipili. Diba? Nagpilaherns na sila guys. Kay magka-owners na. Diba? Look at that. Grabe ka lagi pagkaon. Diri nga linya lahi po na guys. Napag-table dito po sa Pikas. Bali nag-letter L na siya. Puro na foodies dito po sa Pikas. Napoy nagtapok dito kay napoy pagkaon dito. Diba? Enjoy ang lahat. Ang uban, naka Sharon Cuneta pa. Diba? Kainan lang. Eggs ra akong gipangkaon guys. Duha ka eggs. Gagmay. Mga small. Tapos na pag-empanada. Look at that. Grabe, himo og lamesa ang kuan. Barrier. Di ba? Maraming foodies. Unsa ka din na nakatanggal ko kuan mga 1,000 calories. Kaon pong og kuan 999 calories. Charis! Look at that. Grabe mga pagkaon. OMG. So, for to guys. Bye-bye. Mwah. Chup.